Nagkita sila si Anghela og Piping sa basilika. Nakaila dayon kang Piping si Anghela, pero si Piping wa dayon makaila sa babae. Tungod ini, insult dayon ang nadawat ni Piping kang Anghela, dayong lakaw ini. Gisundan kini ni Piping pero dali ra kining nawa sa iyang pananaw. Sa misunod nga mga oras, parehong naghuna-huna sa usag-usa ang kanhing managhigugmaay. Pastila, no? Sa iyang pagpauli, gisugilo ni Piping kang Milagring ang nahitabo. Og tungod ni way maayong buot si Milagring. Boy na mga kasama, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Katawa mo ni Mugring. Sige. Katawa ko, Felipe. Kay katawan na naman tingali kong tan-aon karon. Di ko pareha sa imong Anghela nga mas ni gwapa o mas ni angayan. Sige, katawa gyud ko. Noon sa biya taong ka. Uy, noon sa mga ka-green. Dali na gunit. Ayaw ko gunit-gunit eh. Baday, siya eh. Malingaw mo. Malingaw ko na to, Green. Uy, mura naman ang dating mga batan mo. Kung ikaw naligaw ka, ako wa. Green! Tiwasa naghugas ng mga plato diha. Bang! Sumili pangatawaan ini mga bata. Pader! Sa may gikatawan o gilili diya. Kuya Piping, Pader ba? Murag tama. Ha? Okay? Kaniyar, yun siya si Trapos Kalis. Ya, blanco ang pananaw. Huwag siya laing tapuhan. Ang Kalis na yun, Pader. Pero kibuwag ka sa uyab. Natawa lang yun. Sa ato pa, katawan na. Ay. Mangutana ko. Kamong mga sakristan, doon na ba mo'y katikismo? Or may mga spiritual activities basad mo gawa sa inyong pagserbisyo sa misa? Naa, Pader. Kasagaran na mo, apel mo sabing giyot. O niya, ingana mo. Katawan ng tao nga klarong may problema. Gawas pa, mura nag-inyong aman. Sorry, Pader. Makig-meeting ko ninyo, ha? Tanawan pa na ako ang akong schedule. Patay ng Father ini. Sige, katawa ko, Felipe. Kay katawan na naman tingali ko tan-aon karon. Dili ko pareha sa imong Anghela nga mas ni gwapa o mas ni angayan. Sige, katawa gyud ko. May pagwa na lang kung masulti Milagring da. Ay, naunsa naman noon eh. Pila ka adlaw na nga wag ko tinggi. Ay. Noy? Jesus, Mario. Uy, ikaw mong guda ni Pader. Nakurat man ka. Lagi, wala ko kabantay ni mo. Pasensya na, nagkuratan ko. Ay, saon mo nga. Kuan manggod ta, Pader ba? Sa kining may usugo ka, sa man? Oh, ayaw karatol na eh. Oh, Taon-taon naman kung naglantaw ni mo, murag may problema man ka. Kuan. Wara ni Pader eh. Wara, pero wakas kaugalingon. Murag may kung naman kumugunit ng kalis kay sinaw na magyug kay na, sige na magtrapo. Murag kapin sa oras yung na ni mong tinanapo. Ha? Wapasan Pader, oy. O sabi yung lagi na imong problema. Okay naman ka ang imong ngipon, giibot naman ka. Oo, mana Pader, naibot na. So, nakita yung problema. Ay, kuan ma si Milagring Pader. Wa ko tinggi pila na rong kadlaw. Mao ba?
Nga naman. Suko sa father na mo. Nga mong gikatawan si Kuya Piping. Ganun iyo sa gikatawan. Di manggod. Huwag mo na mo tuyo agad. Kataonon mo kayo may tanaw ni Kuya Piping. Kaya mura maglagtama. Tulala kayo. May problema tingali. Galain ba itong lawas sinang milagring atong kanus sa ato? Oo, di no. Mao na diha. May rasat ni kikasabaan mong father. Mirisin ninyo. Sorry na good. Ngayon nag-sorry man ka nako. Nakasadi ka nako. Wa. Pwes, ayaw na ko pag-sorry kay wa ka nakasa nako. Didto ni Kuya Piping. Maro na akong sa pader ko. Nagmahay bitaw ko, anong ako pa siyang isultihan. Wa ka na lang unta mo sulti. Natural lang nga malain siya. Asawa man god. Kay bawa magilunta ka na ba? Kay ba naman ka? Kay bawa gilunta ka nga magsilos gyud ang asawa. Di mo ko na siya silo sa pader. Mga wag yung ko managana pagsultinan niya. Gawas pa, anis lang sa kay ko pader ba? Oh, may manang honest gyud ka, pero sa sunod, timbang-timbanga lang gyud unsay angay o dili angay isulti sa asawa. Sa ato pa, mugasto na sa deko ini pader. Ganun mo gasto man ka? Mupalit pa man kog timbangan kay ingo ipatimbang-timbang. Uy. Joke. Joke pa joke. Wasag ko kasagang adto na ina. Ring. Naibawa mong ko ba, wa pa ka matog? Nagpatugtog ka lang. Sugod ka na. Pero Greng, isag di ka mo tingog na ko. Tingga na maghapon ti ka kay ingo mas pader nga. Sa ato pa, imo kong gipanabi. Lubot-lubotan mo tanim Greng, oy. Ato ra ning issue, Piping. Ayaw i-appeal si Padre. Ay, wa man ako yapil sa pader. Nakapantay mo gud siya nga problemado kay ko. Oto ngaya kung gipangutana. Wa ko mutugan. Ngayam yung gipugos. Moto nga nitugan lang ko. Imong gitug-anan sa tanan? Oo, Tanan gyud? lagi. Ah, sa ato pa. Imong gitug-anan nga uyab musuna ni Angela. Unya wa dayon ka makaila kay mas ni gwapa ron og mas ni angayan. Mao ba? Ha? Ping?